Mga Salmo 136. O pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya lamang ang nagbuhat og dagkong milagro, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang kaalam, gibuhat niya ang kalangitan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gibuhat niya ang yuta ibabaw sa lalom nga tubig, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya maoy nagbuhat sa adlaw o sa bulan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang adlaw magmando panahon sa adlaw, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang bulan o kabituunan magmando sa kagabhion, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya ang nagpatay sa mga lalaking panganay sa mga Ehiptohanon, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gipagawas niya sa Ehipto ang katawhan sa Israel, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa kusgan niyang kamot ug sa gamhanan niyang bukton, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya maoy nagpikas sa dagat nga pula, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. O gipalabang niya niini ang iyang katawhan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. O didto gibuntog niya ang hari sa Ehipto ug ang iyang kasundaluhan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya nga nangulos sa iyang katawhan latas sa kamingawan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya ang nagpatay sa gamhanang mga hari, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya ang nagpatay sa bantugang mga hari, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gipatay niya si Sihon, ang hari sa mga Amorhanon, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Siya nagpatay kang Og, ang hari sa Basan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gihatag niya ang ilang yuta ngadto sa iyang katawhan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Gihatag niya kini sa Israel nga iyang alagad, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Wala siya malimot kanato sa dihang napildi kita, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Giluwas kita niya gikan sa atong mga kaaway, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Naghatag siyag pagkaon sa tanang katawhan o sa mga kahayupan, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ninyo ang Dios sa langit, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan.